Hello mga igsoon, ako lang i-share ninyo no, adi in my life na ako with the Lord. Adlaw kini nga Sabado nga diin mo paingon ko ani nga time sa Puno to si Dalman tungod kay do nami didto monthly prayer meeting. So nagpaabot ko sa akong auntie ani nga time tungod kay makisakay ra ko nila para mas makatipid ko sa pamasahe. So sa among devotion Sagrada Pamilya, ang prayer meeting usa sa mga sustaining activities sa among devotion. Bali do na gyud mi monthly prayer meeting nga diin ang matag members sa among devotion masakaan jud og prayer meeting. So ang prayer meeting daw ay siyang tabang alang natong mga magtutuo sa Dios kay dinhi usab makadungog na pud ta og mga pulong sa Ginoo. Burat na nagtuon ba nga diin ato pang mapalawman ang mga pagtulunan subay sa katarong ang insaktong pagbalaan sa kinabuhi sa tao. So inaani ang among devotion Sagrada Pamilya nga diin ang prayer meeting mao gyud ni naguna nga mga sustaining activities sa among devotion. So aside sa among prayer meeting sa matag member ni mong devotion, naa po yung mga tao nga mudapit gyud namo nga din i-request me nga magpa-prayer meeting sila. So kung dapiton mi nila, di jud mi mabalibad tungod kay ang mudapit ka namo mao na gipili gitawag sa Ginoo aron makasangyaw kami sa pulong sa Ginoo. So as you can see no, dili ka makita sa among devotion nga walay magputong sa ulo then magpantalon. Tanan nga babae makadress or bestida jud mi. So if ever na amang gani masagol or bisita nga makaapil, pangitaan jud na magpamaagi nga sa di pa mi magsugod sa among panag-ampo, naagyo mi ipasuot niya nga babae gud siya tan-awon. So aron by next time mag-aware na ang tawo nga pag once mo apil ani nga trabaho, dapat babae ta tan-awon kay mo gyud insakto og dapat kay buhat nga pangbalaan man kini og buhat nga para sa Dios. Sadto silang no realidad karon atong makita. Daghan pang nangalagad sa Ginoo, nagdala sa pulong sa Ginoo, nagsangyaw sa mensahe sa Dios, pero di na to makita nila nga sila babae postura, ilabi na kung sila babae. So kulang pagyapon tungod kay ang usa ka tawo nga mga lagad ta sa Dios magtuman ta sa iyang mga kasuguan. So usa man sa kasuguan nga kung himo tang babae dapat babae kita tan-awon, ilabi na naata sa buhat nga pangginoo. So igsuon ang pagbag-o dili man makas-a no, inanay na siya uban sa imong pagpaningkamot ug pagpangamuyo sa tabang adto sa Ginoo. Ilabi na kining pagsuot natong binabayi, ang pagbag-o sa atong kaugalingon. Dali ra man na siya. Ilabi na karon nga daghan na kayong baligya nga mga dress online, magpahaom na kay igsuon. Pag may gusto may paraan talaga, pag ayaw maraming dahilan. So inana ang kamatuoran igsuon. And for today's video, dito lang muna. Salamat po sa panonood. Bye-bye po.